Maayong hapon mga igsoon. Niyami karon sa Davao City. Magdala kami sa mayong balita nga pulong ni Jesus Christ. Ang among pag-ani dinhi nag-awhag kami kaninyo nga moduol kamo sa buhi nga Dios nga si Jesus Christ kay hapit na gid siya mga igsoon mo balik. Gamay na lang gid ang panahon nga gihatag sa Ginoo kanato. Na dia sa Juan 14:6 nahingon si Jesus Christ. Ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makadto sa man kun dili mo agi gyud kanako. So mga kaigsuonan, dili dito makasulod sa langit kun dili pinaagi lang kan Jesus Christ. Siya lang atong dawaton. Pasulod nato siya sa atong kasing-kasing. Mga yo tagpasaylo sa atong mga binuhaton. Kay sukad pag bato nato sa buot ining kalibutan, usa na ta ka makasasala mga igsoon. Busa karon pa lang mubiya kita sa pagpakasala. Atong tagaan ang buhi nga Dios. Ihatag nato ang atong kaugalingon, kasing-kasing ngadto kaniya tungod kay kung dili nato dawaton ang buhi nga Dios, dili ta magkinabuhi nga suway sa iyang kabubuton, wala gyud tay mahimo sa katapusang mga adlaw mga igsoon. Dili gyud ta kasulod sa kingharian sa langit. Tungod kay ang pulong sa Dios pinaagi lamang kan Jesus Christ. Si Jesus Christ lang gyud ang atong dawaton ug ikinabuhi ang iyang mga pulong. Kay di kita kasulod sa kingharian sa langit kung usa ba ta ka makasasala. Kung sa karon magpadayon pa ta pagbuhat og sala, dili mahimot ang buhi nga Dios ni ana mga igsoon. Sa karon pa lang pag hinulsol na mo sa sala, biya ka mo sa sala. Biyain ninyo ang gikaligot-gutan sa Dios tungod kay ang pagsimba sa mga rebulto ug mga larawan di kasilagan ka sa buhi nga Dios nga si Jesus Christ. Tungod kay siya ang buhi nga Dios. Siya'y nagpalansang sa krus aron ta maluwas ining kalibutan. Apan unsay atong ginasimba? Nagsimba kita sa mga hinimo lamang sa tao nga wala gyud na siya'y kinabuhi. Di magani na siya makakita. Di na siya makahawid. Dili makalakaw. Dili makadungog. Tungod kay binuhat lamang siya sa tao. Ug nganong mao naman ay atong gisimba. Nganong dili man atong simbahon ang buhi nga Dios nga nagpalansang dito sa krus aron ta maluwas. Ang ngayon ginato mga igsoon hinuktokan kung asa ta padulong ining kalibutan. Pag-abot sa panahon, hukman ta sa buhi nga Dios, Jesus Christ. Ay hapaday ta maingon nga Ginoo, pasaylo ako. Kay wa pa ko nakahinulsol aning kalibutan. Wala pa ko nakahinulsol sa akong mga sala. Muingon na siya, pahawa ka mo mga makasala, kay wala ko makailakan ninyo. Isalikoy kita sa buhi nga Dios sa pag-abot sa katapusang mga adlaw. Tungod kay wala na to bali-baliha ang pagpangalagad ngadto sa buhi nga Dios. Si nagbuhat sa kalibutan. Ang tanan nga ni ani ning kalibutan, si Jesus Christ ang nagbuhat niini. Ang tao igo lang nagsunday. Igo lang tani puyo ining kalibutan. Ang mga tao wala gyud mahadlok sa buhi nga Dios. Ang angayan nga ginato buhaton ng igsuon nga doon tay kasing-kasing mga hinadlokon nga to sa buhi nga Dios. Kay pag-abot sa katapusan, siya ang maghukom kanato unsay atong mga binuhatan dinhi sa ibabaw sa kalibutan mga igsoon. Tagay ninyo panahon ang buhi nga Dios nga si Jesus Christ. Ayaw ninyo mo tagay panahon. Muna. Ayaw ninyo tagay panahon ang Satanas. Tungod kay si Satanas naglimbong ining kalibutan aron mauban niya ngadto sa kalaglagan. Dili niya gusto nga ang tao maluwas tungod kay kung maluwas ang tao adto gyud sa langit nga giandam sa buhi nga Dios. Siya adto man siya ilabot sa linaw nga kalayo. Busa nga grabe kay ang pagpanlimbong. Grabe kay mo kuan si Satanas sa ining kalibutan. Iya kang bisi-bisihon kung unsay iyang gusto nga imong kuan aning kalibutan. Mabisi ang imong pagpangalagad ngadto kaniya. Bisan pa man gani Kristohanon, iya pa nang kuliton, iya pa nang limbungan.
Basta, karon pa lang mga igsoon, doon na mo sa Ginoong Jesus Christ, tungod kay siya lang ang atong kaluwasan ining kalibutan. Hapit na gid siya mobalik mga igsoon. Gamay na lang gid panahon. Gamay na lang ang panahon nga gitagaan ta sa Ginoo nga maghinulsulta, mubiya ta sa pagpakasala. Ato ginang kahadlukan ang sala. Kaya ang sala muna'y makalaglag ngadto sa impyerno. Kung magpadayon ta pagpakasala mga igsoon, sa katapusang panahon ay hanata magbasol, ulahin na ang tanan mga igsoon. Bisa karon pa lang, biya na kamo sa sala. Ipasulod ninyo si Jesus Christ sa inyong kasing-kasing ug alagari siya hantod sa inyong kutob sa inyong kinabuhi. Ug salamat kayo mga igsoon, maayong hapon kaninyong tanan. May hapon diri sa syudad sa Davao mga igsoon. Yan nasad mi magpaambit mi sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Ingon siya sa 2 Timoteo 3:16, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo, sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Unsaon man nato nga mahimutang matarong atubangan sa Ginoo mga igsoon. Kinahanglan mga igsoon nga mubiya ta sa sala og maghinursol ta kanunay. Kay ang gipangayo sa Ginoo mga igsoon, repentance o paghinursol og mubiya og mutalikod sa sala mga igsoon. Kay ang sala mga igsoon sama siya sa malala nga bitin nga mupaak sa atong kalag. Dunay sudlanan, dunay taksanan sa atong sala didto sa gingharian sa Dios mga igsoon. Busa mangandam ta mga igsoon, andamon nato ang atong kasing-kasing dili sa pisikal nga pagmangandam. Kay dool na gyud ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Kaning yuta nga atong gipuy-an nga atong nakita karon mga igsoon, iya ning pagasunogon pinaagi sa kalayo. Matuman gid na mga igsoon kay gipropesiya naman niya sa 2 Pedro mga igsoon. O iya ning pagasunogon o iya ning paulanan sa 50 kilos nga bloke nga ice mga igsoon nga iya nang ibusdak diha sa atong mga kabtangan o sa atong mga balay o sa atong mga sakyanan. Mo kanang tibuok kalibutan mga igsoon, iyang pagasunogon. Pero ang kalayo mga igsoon, wala man gibutang sa Bible kung pilay timbang. Basta sunogon lang gyud niya kay hugaw na kaayo mga igsoon ang kalibutan. Hugaw na kaayo dili sa basura mga igsoon. Hugaw na ang tao kay nagbabad na sa sala mga igsoon. O ang Ginoo mga igsoon, wala siya magtan-aw sa atong hitsura o sa atong panagway. Ang iyang gitanaw mao ang atong kasing-kasing. Kung doon natay kasing-kasing nga mapainobsanon, mahinulsolon ug mahadlokon sa Dios, bulahan ta mga igsoon kanang tulo ka butang nga gipangayo sa Ginoo. Busa ato gyud talikuran ang sala mga igsoon. Kay ingon siya sa Isaiah 55 verse 6 nga dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sampitan ninyo siya samtang haduol pa siya. Haduol pa ang Ginoo mga igsoon kay abli pa ang iyang kaluwasan. Naa pa ang iyang dunggon pa niya ang atong mga pag-ampo. Kay naa pa ang presensya sa Ginoo mga igsoon. Paminawon pa ta niya basta kinasing-kasing ang atong pangayog pasaylo sa Ginoo, andam siya pagpasaylo kanato. Basta ato ng talikuran og ang sala og tinud-anay ang atong pagpangayog pasaylo mga igsoon. Busa mga igsoon, akong i-share sa inyo mga igsoon ang Amos 8 verse 11 paingon sa 12 mga igsoon. Mo ni akong i-share sa inyo. Moabot ang panahon nga gutomon ta. Dili ta gutomon sa pagkaon nga physical kundi gutomon ta sa pulong sa Ginoo, mensahe sa Ginoo o uhawon ta sa iyang presensya. Pangitaw nato iyang presensya mga igsoon, pero dili na nato makaplagan kay sirado na ang kaluwasan sa Ginoo. Karon abli pa mga igsoon na apa dunggon pa ta niya. Busa maghinulsol ra kita kanunay og mobiya ta sa sala. Og maura na mga igsoon among ipaambit sa inyo mga igsoon. Salamat kayo sa dinhi sa syudad sa Davao mga igsoon. Kami gikan pa mi sa Cagayan de Oro mga igsoon. Nag-anhi lang mi dinhi para mag-share sa pulong sa inyo ha mga igsoon. Og salamat kayo mga igsoon sa mga naminaw mga igsoon. Salamat sa